Maayong gabi. Talaan sa hilisgutan. Giya sa magtutudlo. Edukasyong panlawas alang sa mga inahan. Dili ko inahan ha. Topiko. Sayon og makapanalipod nga mga buluhaton. Balaynong pag-atiman sa nagkalibanga. Mga pahimangno. Ang unod sa leksyon, walay bili. Gawas kon kini pagatunan o ipaahom sa kakayahan o kultura sa mga tumutuon nga moagi niini nga leksyon. Ang curriculum outline naisulat sa gagmayng mga letra o kini nga unod sa leksyon kinahanglan gayud nga ipahayag diha sa leksyon bisan tuod ug magkalain-lain ang mga pamaagi sa pagtudlo. Ang mga sugyot alang sa dugang kasayuran ug mga pahimangno ngadto sa magtutudlo nasulod sa andama ang mga visual aids ug mga galamiton nga kinahanglan. May espirituhanong kaanggid mga buhat 28:8 ug nahitabo nga ang amahan ni Publio nagigna nga nagpasakit og hilanat og kalibag dugo ug si Pablo niadto kaniya og nagampo og mitapion sa iyang kamot. Mitapion sa iyang kamot diha kaniya iyang giayo siya. Sa bisan unsang pagpanambal nga gihimo sa Dios nga naisulat sa balaang kasulatan, aduna gayoy pag-kooperar gikan sa tawong giayo. Ingon usab sa kalibanga, ang kaayuhan mahimo lamang kung atong iaplikar ang tulo ka mga lagda sa balaynong pag-atiman sa nagkalibanga. Mga tumong sa pagtuon, tapos sa leksyon ang mga tumutuon. Hubit sa tulo ka mga lagda sa pag-atiman sa nagkalibanga diha sa panimalay. Ang ikaduwa, pakita sa hustong gidaghanon sa likwido nga ihatag nganha sa bata nga mga nagkalibang. Ikatlo, ila sa hustong pagkaon alang sa batang nagkalibang hinatagan sa tinuod nga mga pagkaon o listahan sa pagkaon. Ikaapat, ila sa mga ilahanan sa naughan nga bata nga nagpamatuod nga angay dadon ang bata ngadto sa health worker. Padayonon kini nato sa ubang mga adlaw. Salamat sa Diyos ang himaya.